Wala nagyud ni sila'y ayo naning kamuta ug trabaho ang gamay na to nga sweldo waan og tax sa gobyerno unyag kining mga kurakot hinay-hinayan raug puot ang kwarta sa kaban ng bayan gikupitan sa mga kawatan daghan ang multo nga mga proyekto kwartas mga tao ikurakot sa mga tunto nangadato ang mga kontraktor sa flood control project kay gikurakot ang budget kwarta sa mga katawhan nga kapos nag-angkos lain ray nagpahimulos nangadato ang mga kontraktor sa flood control project kay gikurakot ang budget kwarta sa mga katawhan nga tapos nag-angkos lain ray nagpahimulos